Karong giundang-una sa gobyerno ang libreng sakay alang sa mga frontliners ug apor. Atong sayron ang reaksyon sa mga kagay-anon. Pinaagi sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yasada na dismaya ang mga frontliner ug apor dinhi sa Cagayan de Oro City sa temporaryong pag-undang sa libreng sakay nga dagko untag tabang daw kanila aron makadaginot sa pamiliti. Usa ka bulan sukad gilusad sa PNROA kanito ang Transport Cooperative ang ilang modernong sakyanan inubanan sa libreng sakay. Daghan na kuno sila og naserbisyohan nga mga health workers ug authorized person outside residence kun apor. Karong giundang una sa gobyerno ang libreng sakay alang sa frontliners ug apor. Naguol sila kay apektado sabang ilang mga drivers ug passenger assistance officer kay posibleng mawad-an og trabaho. Now karon kung mobalik nami sa regular, especially nowadays ka seating capacity is 50%. Tan-awon man na namog mukita ba mi or dili. Now kung dili mi mukita lang alang daghan kay mig empleyado unsa na may mahimo sa kooperatiba nga ginansyahon kung panalitan ipadayon tani sila pag-employ. Nagkuan gid mi andom gid mi nga unta ma-extend kay kung ma-extend dili lang sa amo sa mga driver asasad sa publiko. Busa mag-charge na sila og minimum fare nga 11 pesos matag 4 kilometers gamit ang Philippay card nga mo iskan pasulod. Mapalit ang maong card sa lang kooperatiba sa kantidad nga 60 pesos. Kining apor nga si Angel nang hinaot nga mabalik ang libreng sakay, maayo na lang kuno ang ipliti matigong pampalit og bugas. Unta mo mabalik siya. Kay para pod nga kami nga mga trabante kanang makakuan mi sa among kuan ba daw nga pagplite. Ang paghunong sa service contracting ug libreng sakay nga programa sa Department of Transportation ug LTFRB karong adlaw tungod kinatapos sab ang bayanihan to recover as one act sa gobyerno. Sara base sa press release statement sa DOTR ug LTFRB, ilang gipaningkamutan nga mapadayon ang maong programa ug mapondohan kini ilawom sa 2021 national budget. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag.